The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. From there you will seek the Lord your God, and you will find him if you seek him with all your heart and with all your soul. When you are in distress, and all these things come upon you in the latter days, when you turn to the Lord your God and obey his voice, for the Lord your God is a merciful God, he will not forsake you, nor destroy you, nor forget the covenant of your fathers, which he swore to them. Deuteronomy 4:29-31. Jesus answered him, saying, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word of God. Luke chapter 4, verse 4. As for God, his way is perfect. The word of the Lord is proven. He is a shield to all who trust in him. Psalm 18:30. As newborn babes, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby. 1 Peter 2:2. Oh, that they had such a heart in them, that they would fear me and always keep all my commandments, that it might be well with them and with their children forever. Deuteronomy 5:29. Whatever things were written before were written for our learning, that we through the patience and comfort of the Scriptures might have hope. Romans 15:4. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Psalm 19:7-8. Sa dili pa kita magapadayon sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Let us follow our routine, our SOP. Sa dili pa kita magasugod sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon kung aduna pa ba kitay mga sala. Kay kining mga sala nga atong nabuhat, babag lamang kini sa atong pagabuhat tong pagtuon sa pulong sa Dios. And in fact, God, the Holy Spirit, who is the teacher of truth, cannot function in his ministry of revealing, patinaw, pagpaklaro sa iyang kamatuoran, kay gumikan sa mga sala nga mao'y babag aniya sa atong kalagbusa. 1 John 1:9, the recovery technique or the rebound technique, nagatugon ka nato. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong paglugay pa sa mong
kinabuhi hangtod karon nimo pa kami gipabuhi ug nagaginawa pa kami kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong grasya nga nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad, sa imong pagdala kanamo niining dapita sa magkausampa aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong nga mao'y kalanon sa among kalag. Musa nining adlaw uban ni kami ug ipatinaw pa kami kanamo og dugang nga imong mga kamatuoran aron kini among dugang sa napundo na nga mga kamatuoran nga niya sa among kalag. Salamat o Dios sa among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers nining atong Bible study. Welcome na usab og labaw na kaninyo mga igsuon diha ni Kristo. Welcome. Now akong balikon sa pagsubli dinhi sa pagpahinumdom sa atong mga subscribers, atong mga followers niini atong Bible study, and nga unta magpadayon kamo sa inyong dapit sa inyong mga kaparintihan, inyong mga higala, inyong mga silingan, inyong bang mga barkada dinha to avail of this Bible study. O dapit ka mo, both believers and unbelievers, kaya mo ka na nga atong tahas ingon nga mga Kristohano to share the gospel and Bible doctrine. So akong sublion kung buot ka mong mutuman ining Great Commission nga atong atubang ingon nga mga Kristohanon, then that is our duty. Invite our friends to kanang mupahimulo sila sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? But please don't force them. It should come from their own free will. Okay? So, gikinahanglan nato kini atong kalihukan nga masabwag, masangyaw ngadto sa uban. Okay, padayon kita sa atong tunanan, atong topic nga atong giduputan kini sa pipilan na nato ka meeting og aniya pa kita nagadupot nining atong pagtulunan nga giuluhan nato og Vincit Omnia Veritas. Latin kini mga pinulungan nga nagkahulugan og truth conquers all. Ang kamatuoran nagabuntog sa tanan. Apil na nimong mga suliran, mga gumunhap, mga pagpiit, mga paglutos ba o pagsuway, kini mabuntog sa kamatuoran. So mo kini nga atong giduputan karon. Padayon ta sa atong gitun-an now. Proverbs 4:23 nagaingon ra ba kana? Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Mao na labing klaro gyud. Ugmad, maumol ang atong panghuna-huna. Pinaagi sa atong pagtuon sa kamatuoran. So, managingon, it's Proverbs 4:23, be careful how you think. Pagmatngon gyud, pagamping sa imong gihunahuna. Kaya imong kinabuhi, maumol man pinagi sa imong panghunahuna. Kaya ang prinsipyo nga atong gibarugan tuod niini, it is your thought that controls your life. Basta, ang atong panghunahuna, mo'y magadumala sa atong kinabuhi. Kay labot pa ang atong panghunahuna, mao kini ang kanang gubat
natad pangubatan. The battleground sa spiritual warfare nga atong atubang. Matagutlo sa atong kinabuhi. Nagatubang kita niining spiritual warfare nga gitawag nato doctrinally as angelic conflict. So, and besides, our mind is the battleground for sin. So, Romans 7:22-23 also says, I love to do God's will so far as my new nature is concerned. But there is something else deep within me that is at war with my mind and wins the fight and makes me a slave to the sin within me. Now, timanan sa nato nga ang Proverbio 23:7 nagaingon nga, you are what you think. Ikaw mao ka nang nagahuna-una. Unsay nagahuna diha kanimo mao ka na ikaw. So, ni ay mga pulong angay natong masilsil na gyud sa atong limbatakan. Words to live by. Nga kung bahin na gani sa pagkamapaubsanon na ay prinsipyo diha nga nagingon, the way up is the way down. Mao ka na ang pagka-grace oriented. Okay? O sumpay usab niya na, when God promotes you, you are really promoted. But when God does not promote you, you are not promoted. Di mao na ang prinsipyo nga atong ibarugan kung bahin na gani sa pagkamapausanon. Og niya pa pipila ka mga words to live by. Misery loves company. Mao man ni ang prinsipyo ni Satanas. Mao ni atong ika-apply kaniya. Misery loves company. O niya kaning pagka-religyoso nimo nga kundi ka magtotoo, bisan mga magtotoo na gyapon na mahog gyapon ni ining maong laang nga ritual without reality is meaningless. But ritual with reality is meaningful. So, kini pipila ka mga dili kay bersikulo kung mga prinsipyo. So mo niya pa kung idugang nimong words to live by. Our knowledge of God's word will determine our reactions to everyday life. Tinoon yun. Kung bahin na sa kaluwasan po, ako lang hinumdum nimo nga salvation is infinitely costly but absolutely free. Now, niya pa, religion says God will love us if we change. But the gospel says God's love changes us. Kita nimo ang diferensya. Diya sa John 6:35-40 ang prinsipyo diha nagaingon. Si Ginoong Jesucristo nagagarantiya o dayon na nga kaluwasan, redemption, ngadto sa tanan nga nagatuo kaniya. Now, another principle, all that we are is a result of what we have. Then another principle, to whom much is given, much is expected. Now, kung ipaambit nimo nga nagapahiluna sa iyang mga pulong kini si a certain author like by the name of Paul Outlaw. Siya nagaingon, watch your tongue, they become words. Watch your words, they become actions. Watch your actions, they become habits.
What's your habits? They become character. What's your character? It becomes your destiny. Nindot kayo pagkasultihan niya, no? So, that is quoting his words to live by ni Paul Outlaw. So, pipila lamang kato ka mga prinsipyo nga akong paambit kanimo. Now, kita nga mga magtotoo sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga sakop sa rianong panimalay as members of the royal family of God. Nga naman gitawag ang tag-royal. Nga nung royal family. Kumikan kay si Ginoong Jesucristo is the King of Kings and Lord of Lords. Og siya nga king lang ginahanglan og gingharian, right? Kita ang iyang gingharian. Og mao na nga nanginahanglan ang atong pagtutok ni mga butanga kay harianon. We have to act like royalty, speak like royalty. See, live as royalty. Unsaon man, pinagi sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Mao ni ang process nga gitudlo sa Dios kanato. Ug ato usab nga timan-an kantong tulo ka matang sa kamatuoran. Dunay tulo ka matang sa kamatuoran. Ang naguna niini mao ang unsa mga balaod sa Dios non nga katukuran, laws of divine establishment. Ang mga balaod nining atong nasod, atong kanang pangagamhanan nga naga dumala nining atong nasod, mao kanang gitawag og laws of the divine establishment. Mao na ang naguna nga kamatuoran. Ikaduha, ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel, alang kini sa mga dili magtotoo, for unbelievers. Ug ang ikatulo nga matang sa kamatuoran mao ang pulong sa Dios, the word of God, ug kini alang sa mga magtotoo. Ug doon na usay upat ka Dios nung mga katukuran gyapon. Ambot pasabot ni sa in English, 4 divine institutions. Doon ay upat. Ang naguna gyud ini anang atong kabubuton. Ikaduha, ang kaminyon, marriage. Ang ikatulo, ang panimalay, family. Ug ang ikaupat, ang atong nasod, the nation. So akong balikon, the 4 divine institutions, number 1, volition. Number 2, marriage. Number 3, family. And number 4, nation. So, ayaw na og kalimti. Ako lang gyapon kining gipang singit dinhi kay manungdanon kini sa atong pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Now, like I said, I have said this once, I will say it again, atong subli-sublion sa pagpahinomdom kanimo nga ang Dios is the author of winners. He wants believers to be winners in life. Mao gina ang kamubuton sa Dios. O dili siya buot nga ang iyang mga anak magmapildihon o kanang pildi o losers. Now, ani ay mga pipila ka punto bahin sa atong itandi ang defeated Christian living o ang victorious Christian living. Atong gitandi kini. Ang defeated, kadtong mga pildiro, ang ila ragyong gipunting sa ilang unahon na, maong ilang mga buluhaton,
mga binuhatan, works. So mao na ilang focus. Defeated man sila. Kunya ang ilang tumong sa ilang pagtuo, ang ilang mga binuhatan, performance. Mao na ilang object of faith. Kunya, ang tinubdan sa ilang gahom, kalig-on, mao ang ilang kaugalingon. You see? Through the energy of the flesh. Unsay resulta? Pildi. Casualty sila. Casualty as far as the angelic conflict is concerned. Sa gubat nga espirituhanon. Pildi. Okay? Biktima na sila. Apan kung adto kita sa mananaog, madinaugon nga Kristohanong pagkinabuhi, kita nimong diferensya. Ang imong focus, ingon nga victorious, nga nagakinabuhi sa madinaugon nga Kristohanong pagkinabuhi, ang imong focus si Ginoong Hesukristo. Mao gyud ang imong gipunting sa imong una siya. Og ang tumong sa imong pagtuo mao ang cross nga diin didto nahitabo ang pagbuhat ni Jesucristo sa kaluwasan alang kanato. So, unya diin man asa man gikan ang tinubdan sa iyang gahom o kalig-on, gikan sa Espiritu Santo. Kita nimo. Whereas dito defeated nga Kristohanon nga pagkinabuhi, ang iyang tinubdan sa iyang gahom o kalig-on, ang ilang kaugalingon. Ikaw nga madinaugon, ang imong tinubdan sa imong gahom o kalig-on, mao ang Espiritu Santo. You see? Unya, unsa resulta? Madinaugon. See? Madinaugon ka. Now, mao bitaw nga kita adlaw-adlaw moatubang kita og mga sitwasyon nga diin mohimo tag mga desisyon gusto. In fact, ako kanang giingnan nga all of life is decision making. Mudawat kaniya na. All of life. Ang tanan natong kanang kalihukan sa kinabuhi nanginahanglan og desisyon. All of life is decision making. Mao na nga ang Dios buot siya nga kitang iyang mga anak mahimo nga mga good decision makers. You see? Og di lang kay mututok ta sa mga suliran, kundi mututok ta sa solusyon. Ang usa ka pildiro nga Kristohanon, ang iyang tutukan ang suliran. You see? He is kanang problem-oriented. Problem-oriented siya. Mga suliran rin ang una-una. Ang panang usa ka madinaugon nga Kristohanon, ang iyang ginahuna ang solusyon. God wants believers or His children to be kanang problem solvers. You see? Whereas ang pildiro nga Kristohanon is a problem manufacturer. Nakita ni mong diferensya. He is the one making his problem. He is manufacturing problems. Whereas ang usa ka banidaugon nga Kristohanon is a problem solver. Kita ni mo, sa may buot ni mong pilion na kanang poor decision maker or good decision maker. You see, papilion ta sa Dios. It's a matter of choice. Now, kita lagi magatubang kita og mga pagsuway ingon nga mga Kristohanon. Sulayan gyud unsa ka lig-o na nga itong pagsalig, paglaom, pagkanang sandig, paghigugma sa Dios. God is going to test believers.
Okay? Niyang diferensya, God tests believers. Apan si Satanas tempts believers. Tanawang diferensya. God tests believers while Satan tempts believers. That's the big difference. Now, ang Diyos, musuway ka nato ng mga magtutuo for God to find out if we respond to those tests with God's Word or else react to those tests. Kita nimo? Ang Diyos mo kanang suway ka nato be mo react ba ni siya o mo tubag lang. Na mo na tanahon gyud atong kanang ingon lang to in general ang imong reaksyon ba on how do you respond? Do you respond or do you react? Diferensya ba ang pag-react o pag-respond? You see? Kung positibo ka, you just respond using God's Word. Kung negatibo ka, if you are negative, recalcitrant, lethargic, ngadto sa pulo sa Diyos, then you easily react. Mo kanang sinta ka ba? Now, on Satan's part, siya mutintal ka na to. Okay? Mutintal ka na to deceive us, aron malingla ta, and eventually, succumb to those temptations. Muuyon na lang ta. Yan ang mga tentasyon na. Thus, gubo niya ang atong espirituhanong panginabuhi. O buot ni Satanas nga kita may mong casualty sa spiritual warfare. You see? Na makaako ka ba? Nga may mo kang kanang biktima niya. Casualty. Din espirituhanong away nga atong atubang matagutlo sa atong kinabuhi. See? O na kita papuyon gyud sa Dios diha sa atong dapit our royal palace, which is the operational divine dynasty. Kung sa laingan ni the operational divine dynasty, the protocol plan of God, love complex, God's power system, the Christian way of life, a believer's royal palace, a believer's perfect environment on earth. Mao ni ang pipila ka mga description nining divine dynasty nga atong puloy-anan. You see? Mao na ibuot sa Dios atong puy-an. Kaysa diha nga magapuyo kita diha, nagasunod kita sa iyang mando. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Na gitay pagpahuway sa diha nga anha ta magapuyo niya ng dapita nga kanang dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine sphere. Ang versikulo 29 sumpay niya ng Mateo 11:28. Ang 29 nag-ingon, take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. Ang versikulo 30, for my yoke is easy and my burden is light. Nana, ang tinuod mo kana ang faithless life. You see? Ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagadala og pahuway. You see? Og sa diha nga na kita pagpuyo diha, ligon ang atong baruganan. Okay? Ligon ang atong pagsalig, pagtuo, pagsandig, paglaom diha sa Dios. Og dali ra gyud ang makalinggat. We can easily discern. Say, kay na may galibot-libot man lagi ni si Satanas, nagangob like a roaring lion, kanang looking for anybody whom he may devour.
na pulong sa Dios nga mao na nga mo ni nailakang nga tudlo kanato ang Dios, steps that we have to take in order not to be deceived ni Satanas pinagi sa iyang mga mini nga mga pagtudlo, false teachings. Mao nang pangutan-o nato totoo ka mga pangutana nga dili kita ma-deceive, dili kita malingla. Ang number 1 gyud pangutana, what do I believe? Ikaduha, why do I believe it? Ikatulo, where is it found in the Bible? Mao na itulo ka pangutana nga di ka malingla, di ka mada sa iyang mga hukus-pokus kay ang iyang relihiyon hukus-pokus magina. So mao na, what do I believe? Unsa may akong gituuhan? Ikaduha, nganong hingtuo man ko ni ana? Ikatulo, asa man na nato makita sa Biblia? Mao na kung imo kining sundon kining tulo ka lakang din nungka ka nga ikaw dani sa iyang mga tinunto ni Satanas. Kay actually he is the father of lies. Na kung mahug ta sa iyang mga kamot okay, masukamon ta sa iyang mga pamaagi, iyang evil schemes, then biktima ta, we are casualty, o mahimo kitang losers nga dili na kabubuton sa Dios kanato. Di ba? So timanay nato ng mga putuha. So ako kang giingnan last time that kitang mga magtutuo gani ang matag usa kanatong magtutuo kinahanglan mo kanang sundog kang Ginoong Kristo. Sundugon nato si Ginoong Kristo. Awaton nato. By what? Unsa may pagi? By growing in grace and knowledge of the Lord Jesus Christ. That's how we glorify God. That's how we can reach our spiritual goal, which is spiritual maturity. Grow in grace. Kini nga itong gibuhat. Mao ni ang proseso. Protocol kini sa Dios. Itudlo niya kanato. Ito niya akong pulong. Naghiuma maghamon ako. If you love me, obey my mandates, my commandments. So mo na nga ang Dios naa siya ay hingpit nga hustisya. Ba? O ito din nagkalisod sa uban nga. Daghan sa itong mga igsuong Kristohanon, subo gyud balandungon. Subo nga ana ay mga igsuon nato nga ang ilang yung naibawan sa Dios mao nga siya gugma. Gugma. Of course, gugma man ang Dios. Wa nila makita nga usa sa mga kinaya sa Dios di lang kay gugma kundi hustisya pod. You see? Mao na nga tun-an yun nato ang iyang kinaiya. Now, naa siya ay giingon og wrath of God. Thumos kanang wrath niya, thumos. Of course, dili man masuko ang Dios kay wrath kasuko man ni kalagot sala man na. Kining wrath of God yes Colossus 3:6 og sa Juan 3:36 dili man ni kay wrath of God. Unsay John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God, this is what we call in English as anthropopathism. Unsa man ning anthropopathism? Kini nagarepresentar kini sa hustisya sa Dios. This is ascribing murag ato lang gibutangan og human feeling ang Dios. Although dili man wa may human feeling ang Dios. Dios good siya. So mao na nga gibutangan lang nato kini og anthropopathism, the wrath of God. Now mao na nga
Ang Colossians 3:8, but now ye also put off all these: anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Colossians 3:8 na, kining put off all these, but pasabot nini to put them aside, ihikling na. Kaya ang Proverbs 27:4 po nag-ingon, wrath is cruel, and the anger is outrageous. But who is able to stand before envy? Now, Ephesians 4:31 also says, let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. Now, kini akong ipang kanang bat-bat nga mga bersikulo, naghisgot ni o kanang wrath, kasuko, kalagot. Diya sa James 3:14, nagaingon usab kini, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Now, kanibang paglimod o pagpamakak. Now, this is another thing. Diya sa Exodus 20 verse 7 again, taking the name of the Lord your God in vain, kanadako inang pasipala. Now, na ay usa ka community college dinhi sa California that has this motto. Na sila yung motto. Ang motto nila, learn, grow, succeed. Nindot kayo. They have a very nice motto. Learn, grow, then succeed. Katuni, pagtubo, o pagkamalampuson. Now, apan always naga-emphasize kini our own doctrinal motto, which is study, learn, apply. SLA. Apan natong gidugangan na kanakaroon nga SLBA. Okay? Study, learn, believe, and apply. Now, okay. Nahinomdom pa ba ka? Ako kang labason sa mga nahuna. Nahinomdom ka pa ba sa 7 ka mga pagsangkap sa Diyos? Nato nga mga magtotoo. 7 divine provisions for believers. Nahinomdom ka pa ba? Mao na nga kung ilabas ni mo, hindi ka makalimot. Okay? Unsa may nag-una ni Bible. Ang Biblia, kini nga itong gigamit karon nga textbook. Bible, unsay sunod? Ang pagkalabaw makagagahom sa Diyos Espiritu Santo. The omnipotence of God, the Holy Spirit. Ako ka namang itagaan o memory aid ni BODRPLS. So, nahinomdom ka pa? Can you recall? Can you reverse concentrate? BODRPLS. B, Bible. O, omnipotence of God, the Holy Spirit. D, divine plan for the church. R, right pastor teacher. P, privacy of the priesthood. L, logistical grace support. S, spiritual freedom inside the divine atmosphere. So, kining maong mga pagsangkap sa Diyos kanato, nga mga magtotoo, pinagis paggamit ni ini nila, pagpahimulos ni ini, we can fulfill the protocol plan of God. So, diya sa operational divine atmosphere, ubos sa gitawag enabling power of God, the Holy Spirit. Na mao niya itong tulumanon, nining ikaduha nga
kanang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of God's plan. Now, diha sa James 3:14 nagaingon, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Nya, diya po'y atong pagpahinomdom nimo nga dunay duha ka opposite skills, nagatbangay nga mga kanang skills, unsa may skills sa siya, hanas o pagkabatid. Okay, anyway, kanang atbang kini nato opposite skills man sila. Unahon na to ang spiritual skills. Unsa man to spiritual skills? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. That is on the other side. On one side. Let's go to the other side. Opposite side versus na arrogant skills. Okay? Dito sa left side, spiritual skills. Right side, arrogant skills. Unsa maning arrogant skills nga tulo po ni self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, unsa katutong spiritual self-esteem? Balik ta sa unsa tong spiritual self-esteem? Ang imo bang espirituhanon nga pagka lig-on na nimo sa imong baruganan, na kay pagsalig sa imong kaugalingon, humikan sa imong naguna ang pagsalig nimo sa Dios, of course. Now karon naa na kay gitawag og self-worth, naa na kay kanang pagkalinggat nga naa na kay bili sa tubangan sa Dios tungod sa gihatag nga grasya nga bili. Mo ni gitawag og spiritual self-esteem. Spirituano ni dili ni kay sa tawanon o paningkamot nimo through the energy of the flesh, dili. This is your spiritual self-esteem na kay kalig-on sa pagbarog. Mo ni naguna. Ikaduha, spiritual autonomy nga ikaw. You are now independent-minded. Magkabarog ka na si mong kaugalingon. Mo ni spiritual autonomy. Autonomous ka na. Okay? Spirituanon gyapon. Ang katulo, ang imo nang pagkabot sa espirituanon nga hamtong. Spiritual maturity. Mao ni ang tulo. Spiritual skills. At bangan kadto si iyahang satanas nga iya maning kalaki, arrogant skills. Ang nag-una gani self-justification. Unsa man ning self-justification? Ang imong pagpangaturungan sa imong kaugalingon nga mao kini ko, mao ni ako, nagbuhat ko niini. You are justifying yourself. You see? Nato nga naga-declare kay sa imong kaugalingon nga matarong. Sabot ka, self-justification. Mao ni nag-una nga arrogant skill. Ikaduha, self-deception. Nagalingla ka sa imong kaugalingon. Giling lamang yun nimo. Imong kaugalingon yan. Unya ang ikatulo, ang imong self-absorption. I-absorb nimo imong kaugalingon. Ikaw ra gyud. Me, myself, I. Ikaw ra gyud. Si, wala kay pagsalig sa Diyos. Wala gyud bahin ang Diyos. Ikaw ra gyud. Mao na arrogant skill number 3. So, ayon na kalimti. Arrogant skills, self-justification, kanang deception, o self-absorption. So, ayon na nagkalimti ang duha ka opposite skills. Now, okay. Kita nga mga Kristohanon tuon sa pulong sa Dios o pinagi sa atong pagpaminaw sa gihantagan o
katungdanan sa pagpaambit sa iyang pulong, that is sa Grigong pulong kanago didasko, meaning to teach, ang pagtudlo. Now, ang gitudlo mao na giingon og didaskalia. Grigong pulong yapon na. Didaskalia, that which is taught, kanang gitudlo. Kining doktrina nga atong pangisgutan mao na didaskalia. Ang magtutudlo, kanang pastor magtutudlo is the teacher. The one who teaches, giingon as Grigong pulong nga didaskalos. So, I'm just teaching you some Greek words here. Na? Didasko, to teach. Didaskalia, that which is taught. O didaskalos, ang magtutudlo. Now, ang pastor, di lang kay maula na nga pastor na ay ikanang magkuyog yun ang giinganlan og pastor teacher. Pastor o teacher. Kaya ang pastor, ang iyang nag-unag yung katungdanan mao ang pagtuon sa pulong sa Dios, pagtuon, pagtudlo. Mao gid ang iyang nag-una nga kanang katungdanan. Tulubagon niya sa Dios. So pastor teacher, mao na naay hyphen sa human pastor. Pastor hyphen teacher. Pastor teacher. Now, kini sa Grigong pulong gitawag kini poemen kai didaskalos. Okay? Now, diha imong mabasa kini sa Efesio 4:11. Kung buot ni imong basahon kana. Ephesians chapter 4 verse 11 that talks about the pastor teacher. Now, ikaw ug ako, ikaw nga nagpaminaw nining atong pagtudlo sa pulong sa Dios, you are hearing, right? Nakadungog ka, nagpaminaw ka, o nakasabot ka. Okay? So, to hear and understand what you are hearing, ang Grigong pulong giingon pod og akuo. Ako, A-K-U-O. Now, so unsa katutong to teach? Didasko. Unsa tong that which is taught? Didaskalia. Unsa man ang pastor teacher? Didaskalos. Okay? So ang pastor teacher, poemen kay didaskalos. Now, okay. Sa atong pagpadayon ni at the moment of salvation, by the way, yan ang higayon nga mihimo kitag desisyon, labing mayroong danong desisyon sa itong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Hesus Kristo. At that moment, we are supposed to put on our new self, not the old one anymore. Ilubong na ang daan atong pagkakita. So, put off the old, i-put off, kanang hikling na, i-salibay na, ibalibag na, o man ay binulanon, ibalibag na, ang daan. Unsa man tong daan? Put off the old. Lying, atong pagpamakak, blasphemy, atong pagpasipala, evil concupiscence, mga daotang, mga tinguha, laway, unsa pa, covetousness, ang atong pagkamananapaw, unsa pa na, which is, kining covetousness is idolatry and fornication. You see? Kay, ang imong pagkanang indulge sa relihiyon, that is idolatry. Gusto? Magsimba kag mga Diyos-Diyos, that is idolatry. O idolatry, gitandi ka na sa unsa pagka mananapaw. Imo mang gibuhat ang pagpanapaw.
pagpanapaw ng adultery. You see? So, covetousness, which is adultery and fornication. So mo na nga ang Colosas 4:5 nag-ingon, mortify therefore your members which are upon the earth. Ang buta sa mortify, patya ang inyong mga sakop nga which are upon the earth. Ang buta sa kining atong pagbuhat ni mga kalapasan mo ni buta sa nga to, of course, nilang kay patyang ilubong na gyud atong mga kanhi nga mga old self lagi. Now, okay. Sa laing bahin. In another note, Christianity is not a religion, hati man eh. Ang Kristyanismo dili reliyon. It is a excuse me. It is a way of life. Paagi kinis pagkinabuhi. Now, what's funny on say katawanan is that there are people who say nga ang Christianity kuno is the oldest religion kuno. Mo na ingon sa uban. I just do not understand where they got that concept. I don't know. Again, Christianity is a relationship to God. Relasyon. It is a way of life. Paagi kinis pagkinabuhi. Now, ang usa ka Kristohanon ang magtutuo ka ni Ginoong Jesucristo nga karnal nga bantay sa diha kano sa siya mao karnal? Ang usa ka magtutuo ba kano sa siya mahimong karnal? Sa higayon nga siya mobuhat og sala. He becomes carnal. And when he becomes carnal, he starts to live a life of a lie. Bakak ang iyang kinabuhi, bakak na. It is only being spiritual as a believer that he lives the truth. Colossians 3:9. Now, mo itong akong ibalik at itong to put on, unsa man binisaya og put on, isulob, okay? Ang Colossians 3:8 and 10 nagaingon kini, put on your new self, your new man, yung bag-ong pagkatao. Ang Grigong pulong nini nagaingon, ap ek duumay. Ap ek duumay. So, put off the old one. Kanang hukasa tong daan nimong pagkatao o isulob ang imong bag-ong pagkatao, new man. Colossians 3:8 and 10, ha? So, put off the old. Kanang hukasa ang daan nga lying, blasphemy, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry and fornication. Put off. Hukasa. Nya, ang Colossians 4:5, nag-ingon sa, mortify therefore your members which are upon the earth. So, ang imong pagkabag-ong binuhat, ginabag-o to be maintained. Ipadayon yun. Mulahutay yun. Colossians 3:10. Muna, to be maintained in order to reach capacity for life. Capacity righteousness. Kini nga itong isgutan niya. Diha. So, study, learn, believe, and apply. Study, learn, believe, and apply. Pinagi ni imong persistent intake. Padayon, malahutayon, masigihon, makugihon. Intake of post-salvation epistemological rehabilitation. Now, diha sa Colossians 4:5, sa ingon, walk in wisdom and redeem the time. Redeem. Lukata ang panahon. Redeem the time. Because,
The days are evil. Ato ni ipadayon ugma. Daghan pa kitang pagkaisugutan. So, ayaw si piyata ang imong pagsubay niini ugma sa sumpay niini atong ginahisgutan karon og ayaw kalimot kadtong akong gipainomdom kanimo nga dapita sa inyong mga higala, inyong mga igsuon, inyong mga ginikanan ba o mga kanang sa mga silingan ba nga wa pay kaluwasan kay atong tahas ang pagpasabot kanila bahin sa atong ginatun-an nga mga pulong sa Dios. Magampo ta. Heavenly Father, we thank you for this wonderful opportunity of assimilating your word, which is the only food for our soul. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Salamat o Diyos sa imong pagtudlo ka na mugdugang pagyong kamaturan. Salamat, dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon. Wanay hunong ang pagtuon sa imong pulong. Salamat sa among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini nga among mga tigpaminaw ug among mga subscribers nga unta sila magatubo sa diya sa imong pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.